Mayong gabi sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko diha sa atong pagtuon, pagpamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net, inubanan sa CLEMOACO, Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhing laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan nga paghatag og formation diha sa sinimana nga Bible study meeting sa mga BECs, mga nagkalain-laing organizations sa ilang mga household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa laiko. Ako si Dr. Benie, magpaambit na pod sa inyo sa atong ebanghelyo karong umabot nga kinutlo gikan diha kang Lucas kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 18. Mao nang ikatulo nga Domingo sa Adbento. Welcome and light them with my word. Sa akong nasinati sa tanan sa pag-abot sa September, magpatukar na og mga Pasko nga mga songs, no, mga awiton. O makita nato nga sa duol na ang Disyembre, mura na gyud og Pasko na gyud kay makita nato sa mall, sa ato ang kabisi magpreparar og pinaskuhan sa mga Christmas parties o sa ato ang kagulingong panimalay unsay Noche Buena o uban pa nga mga preparahon sa dekorasyon o uban pa nga mga travel nato o matuta o bakasyon ta dito sa ato ang mga kananaang mga bata o ang mga bata ang bakasyon sa ato. Basta ang ato ang kasinatian nga kuha na gyud, moabot na gyud ang Pasko. So ang Pasko man gyud ang moabot, no? Ang refrigerator puno na kayo og pagkaon, no? Of course, these are the preparation nga moabot na ang Pasko. Dili ang moabot na ang Ginoo, no? Ngani sa karong panahon sa pandemic, medyo mao gyapon nato makita, no? Labi na nga giabrihan ng mga mall, muray mao gyapon nato maobserbahan ng andam para sa Pasko. So, dili ka ang atong pagpangandam nga magsadya kita kay moabot na gyud ang atong Misaya, ang atong gipaabot, no? Sa atong panahon karon, nagprepare kita og readings para sa Sunday. O kani ang atong reading naghatag kanato nga magmaya gayud kita. We will rejoice because the birth of the child Jesus in Bethlehem is very near. Ang Domingo sa karong ebanghelyo nagpadayon sa ato ang ebanghelyo ato ang niaging kananaan Domingo. Mao ang pagsangyaw ni John the Baptist sa pagpreparar sa kananaan dalan sa moabot na ang ato ang Ginoo, no? Prepare the way of the Lord, no? So ato ang mahinumduman nga sa niaging semana na gi-describe kanini John, no? Unsa gyud ang talan-awon nga kananaang pagpangandam, no? Diha sa pag-abot diha sa ato ang kanang Misaya. So, therefore this is a continuation of that reading, no? So, kung atong basahon kay ang ato ang gospel atong niaging semana gikan man sa kananaang 1 hangtod sa 6, no? Bersikulo 1 hangtod sa 6. Karon atong ipadayon. In verse 11, he answered, whoever has 2 shirts must give 1 to the man who has none, and whoever has food must share it. Some tax collectors came to be baptized, and they asked him, Teacher, what are we to do? Don't collect more than is legal, he told them. Some soldiers also asked him, What about us? What are we to do? He said to them, Don't take money from anyone
by force or accuse anybody or anyone falsely. Be content with your pay. So kani nagpasabot, no, naghatag o pagtulunan gikan nga ni John the Baptist nga kita magpaambit yun sa ato ang mga possessions para sa katong mga tao nga wala gayud, labi na karong panahon sa Pasko. Ang mga tao, they were drawn to John the Baptist because they were in need of direction. They could understand and identify with, no? Kanana kuan sila, naglantaw sila nga basically si John the Baptist maka tultol na mo asa bagyod o kinsa bagyod ang Misaya. Ngani ang ilang pagtuo nga si John the Baptist Misaya, no? If we were to read Luke's Gospel continuously, we would learn about John the Baptist challenging the crowds. Hihagit niya ang crowds who came to him nga nagsunod kaniya and call upon them to show evidence of the repentance. Remember, John the Baptist is preaching for repentance and faith, no? And believe in the gospel and the baptism of water, no? So, nangita siya o ebidensya o kung sa pagyud ang ebidensya ini, nabay kausaban sa human og bunyag, no? Moto ganiha sa reading, iyang gihagit niya o iyang gi-challenge niya. Tanaw na tuog na bagyo di ebidensya. John tells sa iyang mga naminaw that they cannot rely only nga tungod kay pinili sila sa Diyos. They are the chosen people of God and they were mga anak or kabahin sa mga anak ni Abraham. So kananaang wala siya magsalig niini. Giawhag ang tanan sa pagbasol, repentance, rather than must be observable in one's action, no? So diri sa kang Lucas, it continues to set up two important nga mga tema sa gospel reading. Mao ang Kristiyanos nga pagtuo kini gyud i-express gyud niya sa aksyon nila, and the call to salvation is extended sa tanan. Dili ngon nga pinili lang mga Hudiyo lang kay pinili sa Ginoo, dili. Extended sa Hudiyo o sa mga Hintiles, no? Katong dili sa mga Hudiyo. Usab sa karon nga gospel reading kanang as John the Baptist for specific. What evidence? Unsa may ebidensya, John, imong gustong makita sa amo? So John replies, no? Naming concrete action for the crowds to do, no? Like share their food and cloaks. Tax collectors should be just, no? Dilingon nga kung amigo ta, gamay ra mong tax, nahitabo yan sa unang panahon sa mga Hudiyo. Kung dili ta amigo, i-tax tayo ka. Kung initan ka na ako nga, undang yun ang imong negosyo, i-tax ta ka yun tagaliog, mawala na imong puhunan, no? So, kanana ang nahitabo na sa unang panahon. I don't know o kanong panahon na o nahitabo paghapon. And then soldiers should act fairly, no? Dili nga mo na sinugdanan sa mga hinangal, no? O mao na dili mayo ang example gipakita. So makita nato sa basahon, no? In verse 15, sugod sa verse 15. People hopes began to rise and they began to wonder whether John might be the Messiah. So makita nato sa ato ang reading nga ato ang gibasa ganiha sa verse 11 hangtod sa verse kanana ang 14. So magpadayon ta sa verse 15. Iyon siya, people began to hope, or people's hope began to rise, and they began to wonder whether John the Baptist, no? John the Baptist is perhaps might be the Messiah.
So John said to all of them, I baptize you with water, but someone is coming who is much greater than I. I am not good enough even to untie his sandals. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Kinsa man ni? Si Jesus man ni, no? Nga iyahang gisundan, but siya gyud ang naguna para i-prepare niya ang dalan o ang kaluwasan nga isangyaw o ibautismo ni Jesus, mo ang Espiritu o ang kalayo, mo ang Holy Spirit, no? So ang crowd began to wonder if John nagtug-ag tinuod basig si Messiah guni, but John interprets it na the other way and makes it clear his ministry is only a preparation of the Messiah. John the Baptist knows his place and role in God's plan of salvation. Iyang encourage ang mga crowd, no, katong mga katawhan nga mo po ilahang action similarly in accordance with their stations in life, no? Mao gani ni sa ato ang kuan, ato biyan ning makita pud ang pagtulunan nga sometimes dili pud ta mag ako-ako o dili pud ta mangangkon, no? Kung dili gyud gihatag sa Ginoo sa ato. Kay dili man pareha gyud ang ato ang kananaang mga role or function ining kinabuhi, no? Ngani kung magdali-dali gyud ka, sometimes mo resort ka og dili maayo nga pamaagi, no? Kay gusto lang yun nimo ang kunon nga dili imo, no? Muna na ang makita nato bisan gani sa leaders nato sa panahon sa eleksyon, no? Ilang yung pagtuo nga sila na gyud ang pilion, but unsaon taman nga dili man gyud sila ang ngayan. So unsa may gibuhat nila, daghan kay ilang gipamuhat nga dili ang ngayan o dili gusto sa Ginoo. Labi na kananaang kuano na lang, kananaang hulgaon na lang ang pikas nga nagdagan or mamalit na lang siya buto or uban pa nga mga hinangal nga pamaagi para lang gid siya makadaog, no? Makita nato na sa ato ang kanang kuan. But after that, kung nana siya sa pamunuan, makita nimo nga panilngon gyud niya ang iyang gasto. Unsa man nga klase nga pamunuan o ang iyang iyang tunong primero baliw iyang bawion ang kanana ang iyang investment sa iyang kadaogan, no dili pareha tunto ang ning daog yung kay kagustuhan ka sa tao, wala gyoy imong utang kabubuton, no? So muna na ang kang John nga gospel, kung imong yung paminawon og mayo, gasuggest siya nga kada tawo nagyo iyang role sa ato ang kinabuhi, labaw sa tanan nagyo role niya sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Ngani kanana ang gusto magyud sa Ginoo nga kita tanan maluwas na nagyo mga pareha sa ato nga gitahasan sa Ginoo nga muduol sa ato mga isikato o mupahimangno o muhatag og maayong balita sa uban para mahilangi pud sila, no? Para sila pud makaadto dito sa gingharian sa langit. Otherwise, ikaw dili ka may langit kay ngano man pangutanon magas Ginoo, asa man si Pulano nga nang wala man nimo madala diri. Ang labi nga kasakit, asa man imong mga bata, asa man imong asawa ngano wa man nimo madala, ikaw ra di ay unsa may imong gibuhat, asa man imong mga kasilinganan, mga kaigsuonan, no? Hinumdumi nga sila nagkinahanglan og maayong balita, nagkinahanglan og atong pagsangyaw kay kita man ang naaybuot og nakahibalo ug unsa ba gyud ang kaluwasan, nakita gyud ang magsangyaw. Otherwise panilngan ta sa Ginoo, siya whatever you do to the least of your brethren, you also do it unto me. Depart from me, you evildoers. Sus di gyud tama kananaang mahilangit ini niya, no? So naatay role
gamay man siya og dako, minsahero man lang ta sa ginagmay og sa dinagko, whether gamay ra yung posisyon og dako imong posisyon nini kinabuhi, it doesn't matter, because all of them play its role for the salvation of all. Why walang iwanan, no? Dako kayong misteryo, brothers and sisters, ang ato ang salvation nga gimugna sa Ginoo. Makita nimo diha diay sa human cooperation mamugna ang ihang kanang balaanon nga plano sa kanang kaluwasan. No? Ayaw gyud pagtamudmod og naka sa parokya nimo og mag-arrange lang ka sa bangko nan mahimo bang meeting o dili ka mag-arrange sa bangko o manglimpyo? Mahimo bang misa o dili ka magtrapo lang diha sa mga abog sa mga lingkuranan? Mahimo ba o dili ka maglimpyo diha sa altar? Magbutang og mga bulag o uban pa? Mahimo ba o dili nimo atimanon ang iyong pare o pagpakaon? Gamay ra atong role. Ayaw na nga, mura man iya akong trabaho. Padre, ayun ako pagkunay padre nga makoy labot na naagad tayo kalabot sa ato ang kinabuhi. Isip o sa mga katawhan, the people of God, katawhan sa Ginoo. Naagyoy kooperasyon nga gipangita o gipangayo sa Ginoo sa iyang salvation, sa iyang kanang balaanon nga plano sa kaluwasan sa tao. So sa verse 17, makita nato, He has His winnowing shovel with Him to thresh out all the grain and gather all the wheat into His barn. No? Iyag yung katuyuan nga, wala lagi mabilin. Tanan yun. Iyahang kanang sana, i-gather, no? O, ang sakit kayo, but He will burn the shaft in a fire that never goes out. Kato kunong walay pulos, no? Shaft o sa man shaft. Katong mga tahop, no? Katong mga tahop o katong mga panit sa humay, no? Nga dili na magamit, na unsa man na imo man ang sunugon bitaw. Usay magamit pa bina para hinay sa kaldero, no? But then sa kaluwasan sa tao wa na gyunay pulos, no? Mats nga iyang i-gather tanan, tilokon yun niya, o gamit lalim ka, iyang gi-trace out, o iyang gamitan og pala, shovel, no? So, just imagine that, no? And in many different ways, John preached the good news to the people and urged them to change their ways, no? Kanang grabe gito si John the Baptist kay dili gito siya mundang magsagita gito siya, no? Ngani kung imo pang kanang i-meditate nimo, imo pang i-reflect niyang maayo kato iyang gi-challenge sa mga tao, wala to siya ingon nga oy usab na mo sa inyong kinabuhi, mga sundalo, kato mga negosyante o mga professional, mga asawa o bana, dili yun na iya tingog, gasyagita yun siya, no? Gasyagita, no? Kani katulong Sunday sa Advent, gitawag po na siya Gaudete Sunday, no? Makita nimo nga ang iyang dagkutan sa kanang Advent rent mo ang pink because it symbolizes rejoice, no? Pagmaya ka mo, paglipay ka mo, no? Rejoice, no? Ganong rejoice man. Kay sa atuan ng gi-istorya ganiha sa Ebanghelyo, sigurado gyud nga moanhi ang Misaya, no? Otherwise wala si John the Baptist. Kung walay magpreparar sa pag-anhi sa Misaya, walay manglimpyo sa balay, walay mag-ayo sa balay, walay preparar sa iyang agianan paingon diri sa ato ang balay, walay magpreparar tanan o magiya kaniya o magpreparar para siya pag-anhi, no? Labi na iyang pagkaon, katulugan o uban pa. Nan dili na to siguro nga na bisita mo ani nato kay wala man magpreparar, wala may kisaw, no?
But kung tanaw na mo, tanang tao nagpahina sa simbahan, tanang tao nagpahina diha sa ato ang palibot, makaingon ta nga nagay mo anhi, nagay bisita mo abot, no? So muna ang iyang pasabot nga sigurado gyud nga moabot na gyud ang Ginoo. Muna na gaudete ta, we have to rejoice, no? Kaning gaudete, this is taken from the entrance antiphon for Sunday's Mass, which is also echoed in today's second reading kang Paulo, no? Paul's letter to the Philippians. And some people mark this Sunday by lighting a pink, no? Sa ako ng istorya sa ato ang Advent, no? Instead of purple. It is a reminder that Advent season also is really joyful, no? Because our salvation, labaw sa tanan, muanhi ang Misaya sa ato. Muanhi ang bisita sa ato nga dugay na natong gipaabot ug mohatag kanato maayong balita, mao ang pagsalbar sa ato ang kinabuhi. So meaning salvation is already at hand because John the Baptist is preaching the gospel of salvation. The kingdom of God is at hand. Repent and be baptized, no? So tanaw na to ang second reading gikan kang San Pablo kinutlo sa Philippians chapter 4 verse 4 to 7. Iyon siya nga, may you always be joyful in your union with the Lord. I say it again, rejoice. Show a gentle attitude toward everyone. The Lord is coming soon. Don't worry about anything. But in your prayers, ask God for what you need. Always asking Him with a thankful heart. And God's peace, which is far beyond human understanding, will keep your heart and mind safe in union with Christ Jesus. This is the portion of the letter, no, that comes towards the end where Paul is exhorting mga taga-Pilipo, no, to rejoice, magmaya, paglipay, kay ang gugma o mga kaayuhan sa gihatag dito sa Ginoo o sa tanang mga kanang kaigsunan o brothers and sisters. Kani nga mensahe mo kaning assurance that if they are prepared or if we are prepared, no, for the coming of the Lord, then we should have no anxiety, wala tay kabalakan. So, sa first reading, makita na to sa book of the prophet Sipania, no? Chapter 3, verse 14 to 18. He says, for those who are prepared, katukuno prepared, God will rejoice also. Ang Ginoo kuno nga mag-rejoice, magmaya ang Ginoo, malipay sa ato over them with gladness. And, unsay buhaton sa Ginoo, and renew in them His love. Iha kunong i-renew. Bag-uhon niya kanunay ang iyang gugma, no? Nag-uros-uros nga gugma sa Ginoo. Mabasa man nato ni sa piliyo nato dito sa verse 17, no? The Lord your God is with you, no? Sa first reading man kay Isaiah. So mo ni ang kanana ang reading, no? His power gives you victory. The Lord will take delight in you, no? The Lord will take delight in you. And in His love, He will give you new life. He will sing and be joyful over you as joyful as people at a festival. Limang ka, joyful kuno nga sama sa usa ka festival. Are we rejoicing, brothers and sisters? Are we full of thanksgiving? Because ang Christmas tree na-plastan na, dagang kay decoration, gwapo kayo ang lights and so forth and so on. And other decorations are prepared na. And so with the gifts, our gifts and the gifts for others, the parties and the food preparation, na-prepare na ang refrigerators, puno na, no? Ang ilawom sa Christmas tree, puno na. Mo ba ni ang i-rejoice nato, brothers and sisters?
Ako lang balikon, no? Ang rejoice because ang rejoice nga bot pasabot sa Ginoo because we are sure that the Messiah will come. Ang atong visitors will come and we are prepared both body and spirit for His coming. We have to rejoice because the Lord will be delighted in us if we rejoice. The question now is, are we prepared? And if we are prepared, are we sustaining our relationship with God until the end, that it will not catch us unprepared, no? We go back to our favorite sin. We are caught with our sin in our hands. Brothers and sisters, we maintain this by gratitude, thanking the Lord in our relationship, in our prayer. There are things that we cannot understand. There are things that we need to be sustained. Ask God earnestly in our prayer. But the most important, rejoice, because God, which we have, the Messiah, which we have, waited for so long a time, is sure to come. John the Baptist attested it. He will sure come. Thank you. God bless you. Merry Christmas. May gabi sa tanan. Light them with my word. Ay kalimot, brothers and sisters, to watch and like this video and subscribe.